Mga yamyam kini sa mga wala nay hinigugma. Mauna kini ang oras, mauna kini ang takna nga atong pagatukyon. Ang mga rason kung nganong nawad-an ka og hinigugma. Ang atong tubag, maong gibiyaan, pait, sakit, makalagot, makalibog nga ambot dili masabtan ang dakong pangutana nganuman mauna bagyud ni ang akong kapalaran ang atong tubag maong gibiyaan walay sukad latay og hitsura maot ngilad og dagway ang atong tubag maong gibiyaan tambok dakog bilbil, gadalyang, walay barug, ang atong tubag, maong gibiyaan, niwang, tukog, makasalukgo, na puros bukog, walay unod, ang atong tubag, maong gibiyaan, hugawan, damak, galama, walay panglugod, ang dalikdik galutod ang atong tubag, maong gibiyaan, baho og baba, baho og ilok, baho og tiil, bahog ulo, bahog lawas, ang atong tubag, maong gibiyaan, gamay glagay, dili kabalong musakyod, dili kabalong mukiyod, dili kabalong mutila, daling magawsan, tamanra sa round 1, ang atong tubag, maong gibiyaan, walay car, walay motor, walay misag bike na lamang, wala tanan, ang atong tubag, maong gibiyaan, pobre, walay kwarta, gamay sweldo, balay guba-guba, ang kaon panagsa, ang kahimtang munas-munas ginhawa, ang atong tubag, maong gibiyaan. Wala kaangayi sa pamilya, pinugos nga gugma, gugmang hinangyuan, gugmang one-sided lang, ang atong tubag, maong gibiyaan. Tapulan, walay trabahong gikaantiguhan, siging nagsalig, tambay-tambay lang sa dalan ang atong tubag, maong gibiyaan, himayi, choosy, bigaon, katul, babae sa kangit-ngit, two-timer, chick boy, cool boy, himayot, bayarang dako, ang atong tubag, maong gibiyaan. LDR, walay paluap, dili kabalong mangumusta, lugos magparamdam, active, pero mangsin lang ang atong tubag, maong gibiyaan, butulon, tangaon, utok pisak, walay pamatasan, walay iniskwilahan, squaa, squatter o kinaiya, bitter, murag ang palaya, silosa ang atong tubag. Maong gibiyaan, gastador, waldas og kwarta, gasto diri, gasto didto, nga walay hinungdan ang atong tubag. Maong gibiyaan, sugarol, himulang, hantak, tanang sugal sudlan, maong gibiyaan. Single mom ka, dili na virgin, daotan og kagahapon, daghan ng lalaking nakaagi sa imuha, ang atong tubag, maong gibiyaan, bayot ka, tumboy ka, gipangwartahan rat ka, gitake advantage ang imong kahuyang, pagastuon ra ka, gihimo ra kang gatasan, ang atong tubag,
maong gibiyaan pamalandong. Mao kini ang kalagmitan natong madunggan, mga sakit kaayo nga pulong nga makatandog sa atong dalamhan, mga pulong sa kamatuuran nga abot ang kasakit sa atong mga kabukugan, mga tawong puros negatibo ug daotan lang ang ilang makit-an sa ilang mga kaigsuunan. Unta atong palapdan ang atong mga pananawan, ang kasing-kasing ug hunahuna atong abrihan, nga mintras ang tawo buhi pa, adunay dako nga tsansa nga siya magbag-o sa iyang kinaiya. Panapos nga yamyam, kung mahigugma ka, dawata ang maong binuhat nga tibuok miskag unsa pa siya, ayaw lantawa ang iyang hulagway, kay ang tinuuray nga gugma wala gibasi sa hitsura, ang atong tubag maong gibiyaan.